Mayong adlaw sa tanan mga kaigsunan. Ang amo dayong gibuhat karon, nagbayanihan ta. Kuyog na to si Treasure Hunter. nagbayanihan dita karon mga kaigsunan kay agpatukod si atong igsuon o iyahang kuan. Panimalay na ni mga dapit mga kaigsunan tura ang ato ang kuan. Isugdan ka ganina. So mo ni ang ato mga kuyog karon. Nara atong kuan, atong mga kuyog mga kaigsuonan. Kaya na dito ra pud ang atong mga kuan, atong mga kaigsuonan dito mga kababayenan. So salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa iyang pagkamayo sa atong kinabuhi. Bisan init kayo, so, dili makababag sa ato ang pagkuan, pagpadayon nga pag-alagad sa Ginoo. Brad, unsa may kasulti nimo Brad sa panahon karon Brad? Malinawon o nindot kay ang panahon. Amen. Malinawon daw, nindot kay panahon. Kani daw ato pangutanon sila, kumusta Brad? Kumusta ang panahon? Ingon si Brother Liboy, malinawon daw, bugnaw kay panahon. Sa inyo ha Brad, kumusta ang panahon? Ang panahon init, pero padayon gyapon nga nagpainiton. Amen. Dira dapita, Brad. Hangin-hangin ug bugnaw nga medyo init-init. Nga, unsa pay padayon Brad? Unsa pay sunod? Padayon to pangalagad sa Ginoo gyapon. Kita mo undang ingong pagaling sa Hebrews 25 dili naton daw natong batasan sa panagtigom sama sa gibot sa uban. Amen. Sayon kita nga hapit na mubalik ang Ginoo. Amen. Sige kita. Amen. Badayon yan. Men, Colossians 3:23. Bisan unsa inyong buhatan, buhata kini sa kinasing-kasing sa mga inyo kining gibuhat para sa Dios ug dili para sa tawo. Amen. Tanaw ang view mga kaigsuonan, nindot kayo din ito atong mga kabalayan dito sa Pikas. Nami diri sa bungtod. Muni ang plaster nato mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo. Hinaot padayon tang magasuporta sa bulhaton para sa Ginoo. Atong padayon i-enjoy mga kaigsuonan ng atong pag-alagad. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pagkamayo sa atong kinabuhi. Dalan po na sa ubos mga igsuon. Dalan na sa ubos. Mga to igsuon may pagka-plaster din iha daw ning kuanan din iha daw ning i-develop aron matukuran daw ni og kuan para daghan daw mo kuanan ni musaka. Mga kaigsuonan. So dalaygon ang Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Padayon tang matindanon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Taliwala sa mga pagsulay, dili kita magpabuntog. Atong hinumduman kanunay nga ang Ginoo adunay dakong ganti alang sa mga taong mula hutay hangtod sa katapusan. Dalaygon kayo ang Ginoo mga kaigsuonan sa matag usa nato ka kinabuhi.